Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Bettina. Sa dili ko pasugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Back to December. Recorded by X Thunder Gaming. Nak, palitis ako lamas dito sa gawas, be. Oh, sige ma. Unsa man nga lamas? Bombay og ahos. Okay ma. Maurad ni, Inday. Oh, ate, kana lang. Okay, sukli ni mo, oh. Salamat, eh. Hala, naputo lang akong chinilas. Ay, dili asat ni mo nagupa, uy. Wa man gani ka na aptik usak buwan. Gupa na ka. Hala, uy, kasakit sa tiil. Bettina! Nga naman ang imong chinilas. Dwayne, Sakay din sa akong bike na. ha? Sakay na lang. Dili na dayon. Mag-isod magkaglakaw na. Oh, sige. Abot na ka. Thank you, ha? Bettina. Pwede ka mangayo sa imong number. Oh, ha? Waam kayo masuko. Uwa man. Sige. Hangtod ron, di gapon ko malimot ni Dwayne. Ninduta sa feeling nga iya kong gipaangka sa iyang bisikleta. Si Dwayne, nag-text. Oy. Oy. Bettina? Nano ka magkamatog, di ha? Katog na ko, no? Oo, ma. Matog na ko. anak. O, sige, katog na, ha? Good night, ma. Bettina, anak. Naa si Dwayne sa ubos, nangita ni mo. Ma, nga namang puno. Uwa ko may baw. Adto alam. Ma, Kung manguyab ang gani na ni mo mataa, okay ra nako na kay total. Suod man sa mis iyang inahan. Nahibaw ko kung giunsa na si pagpadako sa ila. Buotan nga bata si Dwayne. Pero lang, mas maayog higala lang una mo sa pagkakaroon kay nag-eskwela pa man mo. ayaw ka pala ka, ma. Sa ako nang i-promise ni mo, magtarong dyan ko sa akong pag-eskwela. Salamat, anak. Ay, nialagi ka. Kuan unta, Bettina ba? Pwede na ka i-invite sa amo? Nagluto mo si mama spaghetti. Ha? Okay ka? Recorded by X Thunder Gaming. Please, kung ingon ni mama ni mo ha nga, thank you. Busugan ako sa spaghetti, uy. Dami ra. Oo, uy. O, thank you sa day kaayo ni mo ha. You're welcome. Mausban pa mandingan din, no? Oo, uy. Nga nagong dili ko. Years na manay nakalabay no, sukat atong nang-invite ka sa inyo kay nagluto og spaghetti si tita. Lagi. Dali lagi yung panahon sa. Og happy to sit mag 1 year, sukat kisuguta ka. Okay ra ka? Ha? Dali na pagod ko nakapantay ni mo, murag wa kasi mong una-una. Nya wa sad imong una-una kitini. Kuan, Bettina. Nakay problema? Makibuwag na ko nimo. Nag-joke ka? Hoy. Tarong pa. Seryoso bitaw ka? I'm sorry. Pero, Nailain? kuan, So na-acute. Sige. Ato na ko. Bettina!
na. Gusto na. Sakit kaayo, ma. Ang binakog love, yun ko niya. Pero dili man di ay. Anak mang anak. Kung musuod gani ka ng butanga, kinahanglan nga andampot ka sa kasakit ang musugat niya. Ma. I-block di ka sa tanan ako mga social accounts. Sukot ka ron. Kalimtan na ti kay Dwayne. Ma, karon nga mag-college na ko. Gusto ko nga ato ko sa Cebu mag-college. Dawaton na akong gi-offer ni Kuya nako nga Cebu pa eskwela nako kung ato ko dito mag-college, ma. Oo niya, si Dwayne nak. Wala ko'y labot pa niya, maui. Usa pa, siya mo'y nakigbuwag na ako. Sugod ka ron, kalimtan na nako siya sa hingpit. May ka naka-decide ka nga ani ka sa Cebu mo kurso sa imong kolehiyo. Lagi kuya, gusto lang sad ko og pagong environment. Kaha o doon na kay gilikayan. Kuya, Giingnan ko ni Mama Stanan. Gibuagan kang Dwayne, mao ni decide ka nga ani ka din mag-college. kuya, please, please. Pwede og, di na lang ito mag-isgot about niya. Ah, si Ate Josie di ay kuya, imong wife. Wala ko makakita niya. Nanglakaw silang Mitch. Imong pagumanggon. Gipalitan og masulod kay doon na may event si Ate Jazz nimo sa trabahoan. Unya kuyogon niya si Mitch. Ah, okay. O sige, ipahimot lang na imong mga gamit sa pikas kwarto para makapahuway ka na. Gikan para bakas biyahe. Taon sa man. Taon lang sa. Ay, later na kuya. O, bang sa kukutuma. Kumusta naman ka diha, nak? Okay naman ko, ma. Oo niya, nana kay mga friends diha sa imong bagong eskwelahan? Ay, naanasat, ma. Mga buutan, sad. Mayo hinuon, nak. Eh, karos aman dito ka mo ulit din sa ato. Ay, puho na lang, maui. Unya na ko mapauli diha. Okay ra, ma, please. Nahala, sige. Unya na ko mapauli sa amo. I-graduate na lang ako puhon. Dili pa ko ready nga mapauli karon. Again, congratulations o ambing sa mo pagpauli sa ato ha. Yes, kuya. And thank you kaayo ni mo, kuya. Ninyo ni Ate Jessie. Ay, salamat kay nauli na gid in taon ka human sa upat ka tuig, nak. Uy, mas ni gwapa man hinuon kag samot, anak. Mama, sad, uy. Nahibaw kong anak ko ni mo, ma. Naginahalang imo kong atik-atikon. Ay, tinuod ka ha na, no? Mapito ni hinungdan nga hangtod ron. Dili gihapon makalimot si Dwayne nimo. Oh. Ma. Sorry na ka. Pero, magsiki mong gutsig anhis bahay na to. Oh. Mamasin ba nga, nauli na ka kay dili naman ko na siya makakontak nimo. Di na ko gusto nga magsulti ta bahay niya, ma, ha? Okay na ko, ma. Naka-move on ako. Betina. Ayo! Oh. Ayo! Biti na. Kumusta? Ikaw? Okay na, sad. Biti na. Kung Sorry. ano sa mana, ayaw lang ipadayon. Naka-move on ako, Dwayne. Okay na ko. Pero ako, wa pa. Ang dud karon. Ikaw pagyapon, biti na. Dwayne, Nagmahay kay ko sa kong nabuhat mo sa una. Ang kulang ako, buang kay ko ato. Pero kung hatagan ko na mo chance karon, isaad ako di mo. Nga mas nag-grow na ko.
dili na ako ang Dwayne sa unang nga huwag pakialam. Please, give me chance, Bettina. Mahal kita ka. Hangtod ka ron. Dwayne, I'm so glad you made time to see her. We small talk. dili ingon anak kadali ang papasaylo, ilabi na kay galisod na sa kuog hatag sa kong pagsalit niya. Pero, may effort yun si Dwayne ako to win me back and to gain my trust again. Karon, we are happily married with 3 beautiful children. Di nilang kutob o daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Bettina nga taga Jensen City. Uban ni sa awit nga iyang pangayo, awit nga nagulahan back to December. So this is me swallowing my. Ang mong kaagi gibahatan ni Dua sa radyo ni Jelly Haka, ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga suging paninaw, kinasing-tasing kong didapit sa papadaw sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulamanon. Handumanan sa kaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pag-amina. Passenger side, realize